adlawa imong paborito di ba? Dapat malipay kauban sa imong pamilya. Ang plato, ang damat, tinidor o kutsara, kay karong adlawa mo atak ang mga buaya. Pagbantay ni Nandi kay naay plastik sa bulsa. Ang red horse tagoi kay si Miljan wala pay gana. Ang birthday cake bantayi kay si Eunice nagpuasa. Si Pidirek usama oy ati mana. Si Clyde ayaw kumpiyansa kay misita ni mo tirada. Si Sydney usap panidi kay sumsuma ni mo hurot na. Si Chowlong mauy ukira basta soft drinks lang daghana. Mao kanay timaan aning bandaha. Kanang tanan pulos ra komedya. Among tuyo karon nga happy ka. Jollibee na.